15 kaadlaw na lang ug Pasko na. Sa dakbayan sa Mandaue, kapin sa usa ka gatos ka mga street children lakip na ang ilang mga ginikanan ang gitreat og Christmas concert sa City Social Welfare and Services. Ato kining sayran sa report ni Chona Carrion. Gihalaran og mga awit ang mga Batang Libud-Suroy uban ang ilang pamilya kagabii. Miimbitar og choir ang CSWS aron motukar alang kanila diha atubangan sa Mandaue City Hall. Tumong sa City Social Welfare Services nga makasinati ang mga bata niini og mabatyagan sa mila ang diwa sa Pasko. Gawas sa Christmas concert, gihatagan usab sila og mga regalo ug pagkaon. Namugna to siya kay sa among tan-aw bitaw nga Christmas is about family, it's about love and sharing of blessings. These children and families are deprived of, to celebrate Christmas in their homes. Una kinihigayon nga gipatambong ang mga street children sa dakbayan sa Christmas concert, din milungtad sud sa 2 ka oras ang kalingawan. Maka-impart mi sa amuang mga kanabang among sincerity sa ilaha when we serve them, not just because they are our client but rather we treat them as our family. Chona Carrion, Balitang Bisdak.